Aw, lagi sir, oy, magna cum laude po ko pagka-graduate na ko sa UP. I am Paploy and I graduated in Ateneo and I'm a magna cum laude. Ay, naapa di ay. Anak si kong pare. Katong gitawag ganina. Nga, maon na ni Ron. Okay. Pagsugod na tag-interview, no? Kaya na naman na itong mga aplikante. Sik, kinsa may unaan na interview, sik? Ay sir, si William Espra sir kay siya magudunan ng adto diriya pagkahuman siya ang graduate og UP Diliman. Sige. Una ta kay William. Aw, sir, may hapon dia, sir. Okay, may hapon sab. Graduate gid kag UP, no? Aw, lagi sir, oy, magna cum laude po ko pagka-graduate na ko sa UP, sir, kay naning kamot ba pod ko. Wow, amazing. Ngano man yung diri ka nang-apply sa opisina? Unsa may asam buga na kay balo nga nag-hiring mi diri? Aw, nakita na ako sa Facebook, sir. Makomment dito, dagko daw kay magsweldo. Tinuod na. Kanang nakit ano sa Facebook tinuod na, no? Nya ang amo pong pamagi sa sweldo diri kininsi na. Nausahay pod sinima na. Usahay ganahan pong empleyado diri kay ang kinsina diri 30,000, ang sinima na imong gusto 10,000. Dako agi nagsweldo diri, sir, no? Mintag madawat day ko siya kay sayang kay kung magna cum laude, sir, di mo madawat. Kana siya magdepende gina siya. Kay wa man ta kabalo si mga kauban nang apply diri. Aw, sige, sir, salamat kay sir, ha. Sige, maura to. Sus ako kay kag chance nga madawat diri kay magna cum laude man ka gamit kay ka sa kong opisina. Magpaabot na ko sa mong tawag, sir, trabaho na ko. Salamat, sir, ha. Sige, sunod na pod. I'm a little bit nervous. Say, kisa may sunod. Nga interview na ko. Yes sir, mao na siya si Paploy. Graduate pud na siya sa Ateneo magna cum laude. Wow, grabe. Galinga sa itong mga aplikante ron. Maglibog kita ni kay magna cum laude. Malita na ni. Hi, good afternoon, sir. I am Paploy and I graduated in Ateneo and I'm a magna cum laude. Musaom na to pagpili ani nga puros man ni mga maayo. Sir, kung ako'y dawato ni mo, di dyo ka magmahis ako, sir, kay grabing skill na ako, sir. Katong time nga nag-skwila pa ko, tanan maestra, favorite ko. Sus, pati ako namangha ko si Murico do. Grabe, tanang grado nimo one tanan. Sus, sayang nga gyud ug di ka madawat diri ba. Sus, ikaw gyud ang kailangan diri. Gabit kay ka sa mong opisina. Ya, sir, unsa man, sir? Pwede na ako magsugod ng trabaho ron. Miski unsa ng trabaho, ihatag ni mo sa kuha, kaya na kayo na ko na, sir. Kaya na gyud nimo kung magsugod ka karon. Lagi, sir. Bisag unsa nga trabaho ipabuhat ni mo sa kuha, di ba? Human na karong adlaw. Ay sir, tinuod bitaw na sir kay ilado kay na siya sa Ateneo sir. Sige. Sugod na karon. Yes, thank you, sir. Pero, sir, pwede mangutana. Pila ka ni sweldo dari? Sus, ang sweldo diri 60,000 ang bulan, 30,000 ang kinsina. Sus, parting swertihan mo na sulod ka diri ah. Ay wait sir. Ay, Kuan ba? Napay nang apply, nagpahabol. Anak daw sa imong kumpare. Napa di ay. Anak si kong pare. Katong gitawag ganina. Asa man? Tora sir oh. Alina Joros, ikaw na. Sir, may ngapon. Ninong, amin ko, Ninong. Kay pandamay anak mo kayong parilando di ay. Ay, Ninong, gitawagan man daw ka, Ninong. Nga, maon na ni Ron. Ay, tama din nung gitawagan mo di ko nila. Sige. Sugod na ka Lunes, balik Lunes. Yes, thank you, Ninong. Ay, sir, ang ako ni sir. Sus, sorry kayo. Nana mo nakauna si mong posisyon manggod. Tawagan na takasunong pag may bakante dire. Sus, way ayo. Maski pa siguro unsay mahuman na to, mga magna cum laude pa ta. Basta watay bakir. Di gyud ta katrabaho. Klaro. Gusto ba ka magkakwarta ng dalira? Magdulan tawag una game. I-click ang link nasa comment section og i-download ko name. Gawas diha, login og register. Kung wala pa kay account, i-click ang register then butang nimong contact number, password, referral ID og verification code. Pag sulod mo sa dula na kalibre nga frequency dira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang kapilihan ng dula da na Dragon Tiger na color game, color lang pero ang pinaka-paborito na kong dula manong Mines. Likayan lang nimong bomba para nindot yung pangwarta pananglitan. Naurot yung frequency dira nga gusto mo ka modula, i-click lang ang plus sign sa taas, pamilya nga 100, 200, 500 or 1,000 Gcash lang gamit. Kung pananglitan, daw ka na bugka niya, gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang po gamit. Masa pa yung mandugayan, magdula na tag, una game.